Hello mga Katoliko, mayong gabi mga Katoliko. Basa ta sa Biblia mga Katoliko. Ako sa ipaambit ninyo ang akong mabasa aron masunod sa ninyo pagkatuon sa mo doon na sa may gamay na katunan lagi sa Bible. Mara mga Katoliko. Og mingon kanila si Jesus, ayaw kamo kaguol, salig kamo sa Diyos, og salig usab kamo sa balay sa akong amahan. Adunay daghan mga lawak og muadto kamo aron pag-andam og dapit alang kaninyo kundili paga kini tinuod, dili ko unta kamo sultihan nini. O kung atua na kamo dito, o makaandam, naglapit alang kaninyo. Mubalik ako, o kuhaon ko kamo aron bisag asa. Ako atua usab kamo. Nahibalo kamo sa dalan paingon sa dapit nga akong adtuan. Apan si Tomas miingon kaniya, Ginoo, wala kami mahibalo kung asa ka paingon busa unsaon man namo pagkatultol sa dalan. Si Jesus mitubag, ako ang dalan, ang kamatuoran o ang kinabuhi. Walay makaadto sa amahan kundili muanhi kanako. Karon nga nakaila na kamo kanako, makaila usab kamo sa akong amahan, o sukad karon nakaila na kamo kaniya o nakakita kaniya. Si Pilipi miingon kaniya, Ginoo, ipakita kanamo ang amahan ug igo na kana kanamo. Si Jesus mitubag, dugay na ako nakiguban kaninyong tanan, unya wala kapa gihapon makaila kanako. Si Pilipi ang nakakita kanako, nakakita usab samahan. Pusa nganong nag-ingon ka man, ipakita kanamo ang amahan, wala ka ba mutuo, Pilipi, nga ako ana sa amahan og ang amahan ana at ania sa kanako? Wala magikan kanako ang mga pulong nga gisulti ko kaninyo, o ang amahan nga aniya kanako nagbuhat sa iyang kaugalingon. Buluhaton, tungod ninyo nga ako ani anaa sa amahan, o ang amahan aniya kanako. Kung dili kamo mutuo sa akong gisulti, panuo kamo kanako tungod niining maong mga buhata. Ang tinuod mao kini ang mutuo. Ang mutuo kanako magbuhat sa akong mga buhat, o magbuhat siya labaw pa niini. Kay muadto man ako samahan og buhaton ko bisan unsa ang inyong pangayoon sa akong ngalan, aron himayaon ang amahan pinagi sa anak. Kun mi mangayo kamo bisag unsa sa akong ngalan,
buhaton ko kini. Ang pulong sa Ginoo. Mao to mga Katoliko, ang iyang mga pulong nga gi saysay karon na kinahanglan mo to ugita sa iyang mga buhat, sa iyang mga gihimo nga mga milagro. Bisod mo sa magtuo ka kaniya niya ang imong buhat wa masubay adto kaniya, magtuo ka Ginoo pero nailisod sad no, kundi tamo unong sa mayong di buhat. O to mga Katoliko, ang iyang ebanghelyo. Tidak, tutup.